Mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw nining tungura karon ano sab gini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persia Incorporated. Kini ang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad Ebanghilista Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing nga magadapit kaninyo og mga panghinaot nga nining tungura karon nakamo sa inyong tagsa-tagsa na kanamutangan ug nakamo sa kabasko galagsik sa inyong mga panglawas nga kini mo'y mahimong puhunan nato magamit sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapagatod ganato ngadto sa kaluwasan nga kini gitudlo ni Master kanamo ang maong mga pagpamatod pinasikad sa mga nakasulat sa Biblia o uban sa mga basahon nga referensya nga kon kini gibasa dili para sa pagsupak sa Biblia. Ug nini karong tungura among mainitong mga pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsunan no sa nagakalain-laing dapit. Kumusta kaninyo? Labi na sa mga chapter president nga nag-abaga usab nga aduna sila giangkon nga radio para maialagad kining maong programa. O kumusta usab sa tanang mga membro sa PBCM nga kanunay anaa hugot gyud nagbarog sa pagka PBCM kay kini mo man ang gitudlo o gitukod ni Master. Kumusta kaninyo? O sa mga kaigsunan diri sa dapit sa Balingasag, kumusta kaninyo sa inyong pagsunod? Diri dapit sa Villanueva sa mga kaigsunan o mga kaigalaan, kumusta kaninyo? O diri dapit sa Calaveria, Misamis Oriental usab, kumusta? Diri dapit sa Bukidnon o diri dapit sa Cagayan de Oro City no sa tanang mga suok o parte sa inyong pagsunod, kumusta kaninyo? O dili na to pagkalimtan ang atong obligasyon para sa PBCM Palace Reconstruction. O kumusta usab di ay tuod kang Brother Jerry diri dapit sa Taguluan, Misamis Oriental. Kumusta, Brother? O sa chapter president na si Bernardino Arias, no? Kumusta din? O sa imong mga opiser o sa mga kaigsunan diri dapit sa Natumulan, no? Tagulan, Misamis Oriental. Kumusta? O garon magapaila pa ang kauban pang Ebanghilista. Kumusta mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw? Kini usab inyong alagad Ebanghilista Ramil Balaba, ang inyong makauban karon sa tulumanon mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon, ihatag ko pa sa uban pang mga ministro o Ebanghilista. Kumusta mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw? Kiniusab karon ang inyong alagad Ebanghilista Brother Jimmy Alcala nga inyong makauban niining programa karon sa PBCM mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon, ihatag ko pa kamo sa kauban pang ministro o Ebanghilista. Kumusta og mayong pagpatalingog usab sa gihapon kini ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos makikuban usab kaninyo pinagi sa paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog dining 30 City na ka mga radio station Visayas ug Mindanao mabati ang programa sa PBCM nga naguluhan mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kumusta kaninyong tanan karon nga nagasunod ining takna sa inyong pagpaminaw niini nga sibihan o nagalagta usab sa ato ang live sa Facebook. Kumusta kaninyong tanan? Og sa tanan nga mga membros BBCM dili na to pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig ato kining gitawag og PBCM General Conference o PBCM Fiesta Celebration. Mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29. Busag gihawag ang tanan nga mga kaigsuonan sa PBCM nga motambong ning mga higayuna. Kumusta sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlawng Sabado dinhi sa sibihan sa Power Radio duha ka hugna mga kaigsuonan. Unang hugna alas 3 kadto sa alas 4 ang tagnas kahaponon ug ang ikaduhang hugna mabati ninyo kami sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang takna sa kagabion. Live sa Facebook ang programa o gitagaan kini kinabuhi sa itong kauban nga Ebanghilista o Ministro, Brother Dever Resaba. Usab ang naghatag og sponsor niini mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading
Diin kapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan din sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan din sa Kidapawan City. Ang atong programa mabati ninyo kami matagadlong Domingo dinhi nining maong sibiyan sa Mount Apo Radio. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagnas kapunon, live gyapon sa Facebook ang atong programa. Og dinhi usab sa Cagayan de Oro City atong gikumusta ang atong mga tigpaminawan nga nagapatalinghog ang programa sa PBC mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa RPN Dixkio Radyo Ronda matag Domingo alas 12 ngadto sa launa ang tagnas kapunon og adunay pagsubli nini sa matag adlang Martes ug Huwebes ala 1:30 ngadto sa alas 12:30 ang tagnas sa kapunon. Live sa Facebook usab ang programa, makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Dapitan City. Ang atong programa mabati ninyo kami matagadlang Domingo dinhi nining maong sibihan sa DXGR 89.9 Jose Rizal Radio. Alas 10 kadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon, live gyapon sa Facebook ug itagaan kini kinabuhi sa Chapter President Brother Noel Feliciano. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City. Ang atong programa mabati ninyo dinhi sa sibihan sa Dixkidi Dipolog. Radyo Ronda alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kagabion matag adlaw Domingo, live gyapon sa Facebook ug makita kini sa YouTube. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City. Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw Domingo dinhi sa sibihan sa DYLA, duha ka hugna mga kaigsunan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang taknas kautuhon. O mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang taknas kapunon, live gyapon sa Facebook. O gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ibanghilista o ministro sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur. Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw nga Domingo dinhi sa sibihan sa DXEL Like FM. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon, live gyapon sa Facebook o gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. Atong gikumusta ang mga kaigsunan nga nagasud-on kanato via Facebook Live dinhi sa United States of America. Kumusta kaninyo Sister Tisi Culiat o ni Sister Lily Patterson, ingon man ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Ato sab nga gikumusta ang atong PBCM Legal Counsel. Kumusta kanimo Attorney Ramil G. Carion. Niadto sab nga gusto magpadangat sa mga pangutana i-text lang sa numero nga makita ninyo sa screen 0917-811-8882. Sa tanan nga mga members PBCM, available na ang atong mga official nga mga bag-ong basahon sa PBCM. Ug nangalantaw kamo sa atong Facebook makita ninyo diya sa Facebook Live o grab na kamo o kuha na kamo kopya nini para magamit nato ang mga maong basahon sa pagdugang sa pagpaligon sa atong pagtuo. O pahinomdom usab sa tanan nga mga membros BBC mo bisan pa katong nagsunod sa programa sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga kining kanhi ministro o ebanghilista nga mao si Aquilino Valencia nga inyo makita sa screen ang iyang hulagway tanawa lang ninyo. Ayaw na ninyo kini pagtuohi kay gitagak or gi-expel na kini sa PBCM. Kung aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag iyang gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang kung walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang executive and vice president at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Ninihigaw na mga kaigsuna naroon sa pag-isgot sa tima. Balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong pag-isgutan, Brad Jimmy, Brad Ramel, Brad Ron, ang mahitungod sa ang kaluwasan ba sa tao, ang bag-ong langit o bag-ong yuta. Bag-o bang langit o bag-ong yuta, lugar kibali ang kaluwasan sa tao nga gitudlo sa Biblia. Part 4 series sa part 1 up to 3. Nganong ato kining gitun-an kay kasagaran mauman kini ang gisgutan sa uban pod nga reliyon nga didto niya na labi na ang naglain kanato nga pad-imbrad ron nga gitukod ni Macarayo nga siya ang nahimong chief minister o niya gitawag usab siya og pundador Bradron. Kauban niya ang nagtukod Reverend mao kini si Mr. Nakwa. Nya samtang dili pa nato ipadayon Bradron ato sang pangamustan ang mga nagapangutana kanato Bradron nga nabinbin ang ilang kinahanglan nga gipaabot nila ang atong pagtubag silang pangutana tungod kay naaman kitay gisgutan Bradron nga dapit din sa atong gisibyahan din makita nato nga didto ang atong mapagtubag Bradron. Okay, Reb, atong basahon ang mga pangalan sa mga nagpadangat sa pangutana. Glantaw kamo sa ato ang Facebook Live makita sa screen.
Mao kini ang mga pangalan sa mga nangutana. Una dinhi mao si Efrain Anino Guhilde. Ikaduha mao si Boy Ortiga. Ang ikatulo mao si Rigor Isalid Anyep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. Ang ikaupat mao si Ilimoy Dikdikan, Minglanilla, Cebu. Ug ang ikalima mao kini Reverend si Nobyembre 4 dinis Mambaling, Cebu City. Og alang kaninyo nga mga nagapangutana, ang among mga pagpangamusta diha kaninyo og sundi lang ang among tubag nga inyong mabati dinhi ning maong sibihan sa RPN Dixkio sa matag Domingo sa oras alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kapunon. O balikan nato ang atong paghisgutan karon nga ang kaluwasan ba sa tao ang bag-ong langit o bag-ong yuta nga kibali lugar nga gitudlo sa Biblia. Importante nga atong pagatun-an kini sanglit ang opisyal nga pagtudlo ni Master diri sa pagtulon ang PBCM nga gitunol diri kanato bradon nga ako usab nga gipanudlo diya kani ang gitudlo ni Master nga kanang bag-ong langit o bag-ong yuta dili kana para ibutang dito ang gitawag og mga tawo nga pagaluwason bradron. Kay kanang bag-ong langit o bag-ong yuta, kanang bag-ong mga langit o bag-ong langit mao kana ang bag-ong katawhan sa Dios bradron. O kanang bag-ong yuta mao kana ang dapit unya sa katumanan diin diha niana makita ang dapit sa mga katawhan na sa Dios. Pero kini nga tagna sa ikatulo kining hugna nga panahon bradron nga mga katawhan sa Espiritu Santo nga natuman diri sa PBCM mo nang opisyal pagpanudlo. Kaya ang unang katawhan o langit lugar, mga langit sa simbolika bradron mo tong Israel. Ang ikaduha naman nga katawhan sa pagpangalagad mautong sa panahon kang Kristo sa iglesia. Og dili pa to sila mao ang mga langita o mga katawhanana. Kay aduna pay tagna nga mga katawhan para sa ikatulong hugna nga panahon. O para dili malipat ang mga kahigalaan nga nagsunod kanato labi na sa mga PBCM bradron nga mauni siya ang sentido labinas mga ministro nga nagtudlo wa gilaing barugan ug di nata mulingi pa ni bisan kinsa pa gawa sa PBC nga gitukod ni Master. Ug atong patalinghugan bradron si Danilo Nakwa nga mo'y nag-explicar kay ang ilang bot pasabot sa bag-ong langit ug bag-ong yuta sus ang ilang gitudlo di ay katong giingon sa scientist bradron nga ang gidak-on bradron ang gidakon daw niini katuloon kining gidakon sa atong kalibutan Reverend mo na ilahang pagpanudlo nga dito kuno dadon ang mga pagaluwason yan ang dapita gitawag ka na bradron og super earth. Unya sa atong pagdukoy-dukoy Reverend sa science sa kining super earth way taong mabuhi dito kay gaseous magnesia so o mingon sila dapit ng ato ang kaluwasan na mapahamak kay di man maluwas sinon ang mga tao kung mo na iskutan nga dapit. Naglama-lama lang yung mga tawhana ba si Makarayo ni hawa na sa doktrina kami na ang iyang tudloan para luwason dito silang tinudlo nga bag-ong langit o bag-ong yuta ang naka diferensya sa ubang reliyon bradron diha niya nang bahina tabla sila pareho. Pero sila kay bao nga sama tinudlo nilang Danilo Nakwa og Makarayo nga ang super earth di mo'y kaluwasan. Katong na kaplagan sa scientist ang mga ubang reliyon bradron wag gyud kay bao niya na. Wag gyud. Sila gyud. Sila ra may nag-ingon nga kanang dapita ang gidakon katuloon ang kalibutan. Og niya atong patalinghugan kapatid na Dani, susuriin po natin sa banal na aklat. Saan po dadalhin ng Espiritu Santo? Dahil ang sanglibutan na ito hindi na mapakinabangan, kapatid na Dani, sa nabasa po natin na nagkasulat sa Biblia. Saan kaya dadalhin ng Espiritu Santo ang kaniyang mga lingkod pagdating sa araw ng paghukom, kapatid na Dani? Well, babasahin naman natin ang nakasulat dito sa ikalawang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 13. Ito ang nakapahayag. Ngunit, ayon sa kanyang pangako, ay maghintay tayo ng bagong langit at ng bagong lupa na tinadhana ng katuwiran. So, dadalhin ang mga tao doon sa bagong lupa. Maliban sa binasa mo na nagbanggit na mayroong langit at mayroong lupa, saan pa po mababasa na nagbanggit
na mayroong bagong langit at bagong lupa, kapatid na Dani, na inilagay mo sa sa ID sa lahat ng PDM na kukuha ng ID. Doon ito ilalagay sa bagong sanlibutan, New Earth tinatawag na ang size nito ay 3 beses pa ang laki kaysa ating ginatayon ngayon na sanlibutan. Ang size nito ay 3 beses pa ang laki kaysa ating ginatayon ngayon na sanlibutan. Sa Biblia, kung babasahin po natin, mayroon po tayong mababasa na dagdag sa Biblia na mayroong bagong langit at bagong lupa, kapatid na Dani, na inilagay kayo. Kasi kayo ang naglagay dun sa ID, sa lahat na ID ng PEDM. Mayroon tayong magbabasa dito sa Apokalipsis sa Kapitulo 21. Ito ang pahayag na nakasaad sa Biblia. At nakita ko ang isang bagong langit at ang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparam, ni ang dagat ay wala na. So, dahil ang sanlibutan ay susunugin, so wala na ang makatira doon, wala na matitira ng mga tao. So, yung mga sinugo ng Diyos, o yung mga bagong yung mga bagong niyang tauhan, doon sa Berdalin, sa bagong lupa, sa bagong langit, sa ibang sanlibutan. Atong nabati og nakita nato, Reverend, ang conversation ni President and Founder Macarayo ngadto sa iyang kauban pod nga sinakwa. Gipangutan naman, Tagalog man itong pangutana, saan daw dadalhin ng Espiritu Santo ang kanyang mga lingkod. So gibasa ni Danilo Lacua, pero gibasa to, pero gitunol ni Macarayo ang Biblia. Wa siya siguro nakadumdum ugasa. Gigayran ba? So gibasa ikaduhang Pedro 3:13. Unya nagisgot og bagong langit ug bagong yuta. Gidungagan pa gyud kun asa ang dugang kuno nga prueba sa Biblia mabasa ang bagong langit ug bagong yuta. Gibasa ang Apokalipsis or pinadayag 21:1. Okay, dahil daw nga ang sanlibutan susunugin man, Bradron. Yung mga tauhan daw ng Espiritu Santo dadalhin doon sa bagong langit na at bagong lupa. Bagong lupa niya ang interpretation, Reverend, mo lagi ni atong Ginoo nga di magpalingla ang mga naminaw kung diha ta magsunod o maminaw anang atong gipabati karon malinglag gyud kay interpretation nila, Reverend Mr. Lacua, kana kunong dapit nga dadanan sa mga pagalwason nga alagad sa Espiritu Santo atong giingog New Earth sumala sa science sa mga scientists. Matud pa niya ang size nito ay 3 beses ang laki sa sanlibutan. Kita mo na, nakaron. Agig pagpamatuod nga, gimuntar pa ni Hermogenes Macarayo, unbiblical, Brad Ramel, Brad Jimmy, Brad Ron. Nganong niyon tag-unbiblical? Kay matod pa niya, dadalhin ko no, ang gitawag ba, Brad Ron, o kaligtasan lugar na ibinigay sa Espiritu Santo. Ang kaligtasan daw, ang Espiritu Santo, doon daw dadalhin sa bagong langit at bagong lupa. Siya, mana nga, rapture ba? Mutuo sila rapture ga, dadunta ba? Dadunta. Ang iyang giingog dadunta, ang Espiritu Santo. Pabation na to. Dayon, atong susiyon ang Biblia. Kung tinuod ba nga ang Espiritu Santo, may mudala og dadunta dito. Sa English pa, rapture. Na niya, atong patalinghugan ang maing laki nga naglain sa pundok. Muabot man kanang panahon na importante ang timbre sa Espiritu Santo nga siya ang motimbre ang Espiritu Santo. Og nianang mga panahon na gumikan kay ang Espiritu Santo manluluwas ay gikanta na. Gikanta na. Dugay naman ang gipakanta kanang giingon dunay bag-ong kalibutan. Mao po nang giingon sa Pinadayag 21 bersikulo 1 o si 2 Pedro 3:13 nga dunay bag-ong kalibutan diin nagpuyo ang pagkamatarong. Gumikan kay Espiritu Santo manluluwas, siya mo paibalo sa mga tao, asa niya dadon ang mga tao nga iyang luwasunon. Kung asa na didto sa bag-ong kalibutan, busa nituo ang mga anya sa PDM og rapture. Dadon ta ba? Busa nituo ang mga anya sa PDM og rapture. Dadon ta ba? Dadon taon niya, ang mudala daw, ang Espiritu Santo. Mabuang na lang kag samot Macarayo sa imong panabot sa Biblia. Wagi mabasa nga ang Espiritu Santo mudala dito. Naahinoy giingon ang gisaaran nini ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Mauna ang muda pag rapture. Dili kamoy rapture noy. Og kung naaman diha, dili man ang Espiritu Santo kay ang doktrina nato, brethren, ang Espiritu Santo mao na ang puli sa atong Ginoong Kristo. Og si Kristo dili na mo balik.
nahitabo na ang pagbalik na alaan lang sa tagsa-tagsa karelyon, brother, nga sila daw balikan. Gani, magsig-angkon, mga sila, brother. Kami ang balikan. Ang pikas po nga reliyon, di po musugot. Wala may lalis ana nga naana, pero nahitabo na na. Ang amo lang karong gituki, nag-ingon siya nga rapture, ang Espiritu Santo kuno mo'y mudala nila. Sa Biblia, kinsa ang rapture o mudala ngadtos. Kung doon na may dadon, kinsa nang mudala, Brad Jimmy, sumala sa nakasulat sa Biblia. Dire na to rin, basahon sa Biblia nga gitawag og ang pulong sa Dios. Dire sa unang Tesalonika, Kapitulo 4, versikulo 14, kama 16 ngadto sa 18. Diri sa 14 nagaingon, nagatuo kita nga si Hesus namatay og dabanhaw. Busa nagatuo usab kita nga mao kini ang mahitabo sa mga nangamatay nga mituo kaniya. Pagbalik dinhi ni Hesus, dadon sila sa Dios uban kaniya. Diri sa 16, nianang panahona ang Ginoo mismo ang mukanaog gikan sa langit nga nagamando. Madunggan nato ang pagtawag sa Pangulong Anghel ug ang tingog sa trumpeta sa Dios ug ang tanan nga nangamatay nga mituo kang Kristo banhawon ug una. 17. Ug dayon kitang mga buhi pa ni anang panahona kalit lang nga kuhaon uban kanila didto sa kapanganuran sa pagsugat sa Ginoo ug makig-uban na kita sa Ginoo sa walay katapusan. Diri sa 18. Busa, dasigan ninyo ang usag-usa, pinaagi niini nga mga pagtulunan. Nakita na to sa versikulo 14 palang daan sa gibasa ni Brad Jimmy. Now, klaro, nagatuo kita nga si Jesus namatay og nabanhaw. Busa, ingon ni Apostol Pablo, nagatuo sab kita, kamo na makarayo, nga mao kini ang mahitabo sa mga nangamatay nga mituo kaniya kang Kristo. Pagbalik din ni Jesus, dadon sila sa Dios uban kaniya. O tanawa ha, sa versikulo 16 dayon, niya anang panahon na ang Ginoo mismo ang kanaog gikan sa langit nga nagamando. Madunggan nato ang pagtawag sa Pangulong Anghel ug ang tingog sa trumpeta sa Dios ug ang tanan nga nangamatay nga mituo kang Kristo banhawon paguna. Dayon sa 17 giklaro, ug dayon kitang mga buhi pa yan ang panahon na kalit lang nga kuhaon uban kanila dito sa kapanganuran sa pagsugat sa Ginoo ug makig-uban na kita sa Ginoo sa walay katapusan. Kinsa nang Ginoo? Sa Juan 13:13, mao ang atong Ginoong Hesukristo. Kinsay mo kuha, mo rapture sa mga tinun-an ni Kristo? Si Kristo asa ang para sa Espiritu Santo pag rapture ninyo be? Peldeme. Dele na may muwali diri sa Villanueva. O asang sibihan nga mabati kay mauaw mi. O makabasa ka, makarayo, nga ang Espiritu Santo mo rapture. Tinuod nga nakagamit sa Biblia nga nito og rapture. Ang problema, gipahaong maniya reverend sa Espiritu Santo nga mo rapture. Kinaagod sila kunuhay, nagpailang nga mga katawan sa Espiritu Santo. Gipangutana pa kanina, saan dadalhin ang mga lingkod ng Espiritu Santo? Ikaduhang video nga atong gipaminaw, dadalhin daw sa yung lugar lagi daw nga gingon ni Danilo Lacto, katulong ang gidakon sa kalibutan. Unya sa unsang pagis pagdala itong nabatian reverend rapture kay matod pa ni Makararyo tuo mi ang rapture pero sa Biblia di mo sumada dan unta ana ba murag bitag ang iyang kamot murag kwitis ba nga nibuto ba di ba uwang nakta nga ang sa Biblia gipasabot mga tinun-an man ni Kristo nya dili man ang Espiritu Santo mo'y mudala sa pag-rapture kundi si Kristo mo nang gipaningil nga reverend asa nga ang Espiritu Santo mo rapture sa mga katawhan. Alisto mo gamit og Biblia pero ang Biblia nagiging tabliya. Nakaron, gigamit pa ni Danilo Nakwa nga 21:1 sa pinadayag or Apokalipsis kay mao man sila. Nga bag-ong langit og bag-ong yuta kay gigamit po ganina pag-una sa pagbasa ang ikaduhang Pedro 3:13 nga bag-ong langit og bag-ong yuta. Wa man may lalis diyan na. Ang atong gilalisan ron kana bag para ba na sa kaluwasan. Nahain atong basahon, Brad Ramel, ang nakasulat sa 21:1 sa Apokalipsis o kon pinadayag. Atong pagbasahon, Reb, gamit ang Biblia na may tatak, SDA, diri sa pinadayag, Kapitulo 21, versikulo 1. Ug unya, nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta. Kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman, ug ang dagat wala na. O nakita nato, nga kining nakasulat
Brad Ron, Brad Jimmy, no? Brad Ramel. Nga nakita daw ang usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta. Kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman ug ang dagat wala na. Ang pagtulo ni Mas Diri kanato, biblically speaking, ato lang iuna lugar nga katong dapita sa Jerusalem, bradron, katong dapita ang unang langit ug ang unang yuta nahanaw na. Buti pasabot, bradron, nga di na to mao pa ang dapita unya. Iniglutaw na. Kay sa paglutaw na, wala na puntong dapit unya sa dagat parte kung atong makita unya. Kay ang Jerusalem, bradron, totally dili man gyud na siya na ay dagat ng dapita, bradron, pero may dapit nga makita unya nato nga kadtong sistema ha, dili na gito mo imasud-ong unya nimo kung moabot na kanang bag-ong dapit, bradron. Na agig pag pamatuon lugar niya na, bisan pa ang usa ka singer nga si Neil Young, iyang gikanta nga kung maghisgot tag dagat, bradron, adunay gitawag og 7 ka dagat gani nga iyang gisgutan, bradron. Kay kung ato ganing klarohon diri lang sa ato sa Cagayan de Oro City, bradron, na mga beaches diri, bradron. Kabaybayunan. O kabaybayunan. O niya diri pod sa dapit sa lungsod sa saan og asang dapit, bradron, nagyapoy mga beach sa maong dagat, bradron. Pero wa na magpasabot nga kanang beach sa kuan dinhi sa Cagayan de Oro City og sa ubang dapit maora na sila, bradron. Kung di na mao, di po na maong dagata. Mao nang atong gidala ang example, bradron. Kaya kita mo nagpangalan, og dinis Cagayan de Oro, gitawag nag Cagayan de Oro Bay. Og ato kas Iligan, napoy Iligan Bay. Og ato kas Butuan, napoy Butuan Bay. Ana ang gipasabot. So atong basahon Reverend ang kining gihimo nga kanta ni Nelia nga naguluhan og 4 strong winds, no? Di ang ato kantahon kay naman ato lang basahon ang chorus para mapagpakita nga nagisgot og 7 ka dagat. 4 strong winds that blow lonely, 7 seas that run high. All those things that don't change, come what may. If the good times are all gone, then I'm bound for moving on. I look for you if I'm ever back this way. Sa atong pidulungan, ginguna, 4 ka kusog nga hangin nga nag-inusara, 7 ka dagat nga nagdagayday sa taas, tanan nga mga butang nga dili mausab, bisan unsa pa ang mahitabo, kung ang mga maayong panahon wala na, unya, napugos ko sa pag-move on, pangitaon tika kung mabalik pa ko ani. Basta ang kanta nga 4 strong winds, pag-isulat ni Neil Young, Reverend, nagisgot nga adunay 7 ka dagat. Nagkuha tag example ni mga malamong tigpaminaw to prove nga dili gyud maghisgot og usa lang gyud ka dagat. Manang gingon kung ang dagat wala na kadto ditong dapita, pero pag mabalhin na ang maong lugar, lain na lugar nga atubangon nga dagat, bradron. O gani unsa ang usa sa makita nato, bradron, nga kining 7 ka dagat, bradron, unsay tawag niya na? Okay, tanaw na ito. Mugamit tag online sa Google, Reverend, kini National Ocean Service, National Oceanic and Atmospheric Administration, oceanservice.noaa.gov, factservice 7seas.html. Unsa kini o unsay mga pangalan aning gisgotan nga mga 7 ka dagat or 7 seas. Na ipangutana, what are the 7 seas? So naa diri gihatag o nadiri gingon, the 7 seas include the Arctic, the North Atlantic, South Atlantic, North Pacific, South Pacific, Indian, and Southern Ocean. So mo nang gihatag nga 7 ka mga dagat. Niya atong basahon sa atong pinulungan, mao kini ang gidugang diri sa atong pagabasahon sa online, no? As thread pick across atong ibadayon. As thread pick up across the Atlantic, the concept of the 7 seas gingon diri change again. Mariners then referred to the 7 seas as the Arctic, the Atlantic, the Indian, the Pacific, the Mediterranean, the Caribbean, and the Gulf of America. Not many people use this phrase today, but you could see that the modern 7 seas include the Arctic, North Atlantic, South Atlantic, North Pacific, South Pacific, Indian, and Southern Oceans. However, our ocean is more commonly geographically divided into Atlantic, Pacific, Indian, Arctic, and
Southern Antarctic. Okay, so gingon dayon unsa ang pito ka dagat? Mao to siya, ang pito ka dagat naglakip sa Arctic, North Atlantic, South Atlantic, North Pacific, South Pacific, Indian ug Southern nga kadagatan. Dahil gidugang sa pagpangutan na Reverend ato ibadahan magbasa online, is there a sea and Jerusalem? Gingon din, located southeast of Jerusalem along the Israel-Jordan border. The Dead Sea is the lowest point on the surface of the earth. Recent travelers describe a swim in these waters, which are so salty that no living organism can survive in them. As otherworldly, the salt causes you to float effortlessly on the surface. Sa ato pa, pinulungan, ingon sa pagbayag, aduna bay dagat sa Jerusalem. Tubag, nahimutan sa habagatan, sa dakan sa Jerusalem, ubay sa utlanan sa Israel, Jordan, ang patayng dagat mao ang kinaubsang punto sa naong sayuta. Ang bagong mga magpapanaw nagulagway sa usa ka paglangoy niini nga mga tubig nga parat kayo nga walay buhi nga organismo nga mabuhi niini sama sa laing kalibutan. Ang asin makapalutaw nimo nga walay kahago sa ibabaw. So, mo na siya ang tubag Reverend kung doon na ba kunoy dagat sa Jerusalem. Nakita nato nga dunay gitawag og party brethren. No, balikan na tong imong gibasa no nga naay party sa gitawag ko. Nahimutang sa bagatang sidlakan sa Jerusalem ubay sa utlanan sa Israel, Jordan, ang patayng dagat. Oh. Doon na di patayng dagat pero nahimutang na sa habagatang sidlakan sa Jerusalem brethren nga nag-ubay sa utlanan sa Israel o sa Jordan. Opo. Pero kung sa diha gyud sa Israel brethren o sa Jerusalem, wala gyud dihay gisgutan nga dagat brethren sa puriba. Pero Reverend, og puriba basahon na to pag padayon ang tubag kung doon na bay dagat sa Jerusalem. Yang tubag oh. No, there isn't a sea at the actual location of Jerusalem. However, the Dead Sea is located southeast of the city, and the Mediterranean Sea is to the west, approximately 35 miles or 60 kilometers away. Jerusalem is situated on a plateau in the Judean mountains. So, sa ato pa, kung doon na ba'y dagat kuno ang Jerusalem, ang tubag, walay dagat sa aktual nga nahimutangan sa Jerusalem, apan ang patayng dagat, nahimutang sa habagatan sidakan sa syudad. Pag ang dagat, Mediteraneo, ana sa kasadpan, mga 35 kamilya kung 60 ka kilometro ang gilayon. Ang Jerusalem nahimutang sa usa ka patag sa yuta sa kabukiran sa Huda. Oh, nakita nato nga ang patayng dagat kung gisgutan ng brethren sa bagatang sa sidlakan sa maong syudad. Habagatan brethren ang patayng dagat. Pero sa Jerusalem brethren kay bukid man na wala gyud diha ni ana. Nakaron munang atong gisusi sa Biblia ba nagtudlo ba nga doon na gyud poy laing dagat Brad Jimmy nakasulat sa Biblia? Atong basahon diri Arab sa Biblia nga adunay tatak Seventh-day Adventist Church diri sa Amos Kapitulo 8 bersikulo 12 og sila magalaroy-laroy gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat ug gikan sa amihanan bisan pangadto sa timugan. Sila manalagan ngadto nganhi aron sa pagpangita sa pulong ni Jehova og sila dili makakaplag diini. Mo nang atong giklaro mga mahal namong tigpaminaw kay nag-ingon ang Biblia og sila magalaroy-laroy gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat. Sa ato lang gibasa kanina bro dunay 7 seas nga gisgutan sa kanta ni Neil Young o atong gisusi usab kana na pagpamatuod nga kung giingon man sa Biblia nga magalaroy-laroy sila gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat nagpasabot nga naagay laing dagat. Ayon pang mabasa sa Biblia Brother Ramel nga naghisgot ang Biblia og lain nga dagat busa dili nga magbintin ng yun og usa ka dagat. Mao nang gingon nga katong bag-ong langit og bag-ong yuta kay ang unang langit og ang unang yuta nangahanaw naman og ang dagat wala na. Katulog ang sistema dito dili na to mao ang mapanan-aw sa inig katuman na sa bag-ong yuta diin diha anaa ang bag-ong langit nga kana
kahulugan og bag-ong mga katawhan. Hayon pang dugang priba sa Biblia, Brad Ramil, nga doon gisgutan nga laing dagat. Ato lang pagabasahon, Reb, gamit ang Biblia na may tatak SDA. Diri sa Zacarias, Kapitulo 9, versikulo 10. Og gubon ko ang karo sa gubat nga gikan sa Ephraim, og pamatyon ko ang kabayo nga gikan sa Jerusalem, og pamunggoon ko ang busugan nga igugubat og siya magasulti mahitungod sa pakigdait sa mga nasod, ug ang iyang dominyo mukaylap gikan sa usa ka dagat ngadto sa usa ka dagat, o gikan sa suba hangtod sa kinatumyan sa kayutaan. Kung mao, Brad Ronnie, Brad Jimmy, Brad Ramel, makita nato nga sa gibasa gi-highlight nato yelo ug ang iyang dominyo mukaylap gikan sa usa ka dagat ngadto sa usa ka dagat, di may laing dagat. Kay kung ang iyang dominyo mukaylap gikan sa usa ka dagat ngadto sa usa ka dagat, di may laing dagat yun nga atong nakita sa Biblia, dili lamang sa kanta, Brad Ron. Tinood. Unya, wa man masayop na kaysa atong nakita, 7 man to kalain-lain nga sistema sa 7 seas, Brad Ron. 7 ka mga dagat. Tinood. Nahain pa, dugang payag sa Biblia, Brad Ron, nga naghisgot yun, ug lain pa po yun nga dagat. Dinhi pa rin mabasa na to sa Biblia nga may tatak SDA sa Salmo sa iyang Kapitulo 72, versikulo 8. Magagahom usab siya gikan sa dagat ngadto sa laing dagat, o gikan sa suba ngadto sa mga kinatumyan siyota. Busa matinaw, tulo ka teksto ng atong gibasa gikan sa Amos 8:12, Zacarias 9:10 o kining Salmo 72:8 nga nagisgot og laing dagat. Busa sayop ang conclusion nga gibuhian ni Mr. Nakwa nga pag-ingon sa pinadayag 21:1 ang dagat wala na, wa magpasabot nga mahanaw na gid totally ang dagat. Ang ipasabot ana kadtong dapit diin sa unang naang mga tawo nga may dagat, mabalhin manggod sa laing dapit na pod nga doon na poy laing dagat. No, na karon. Busa ang giingon nimo, brother, nga dili tinutong giingon ni Dani kay mo toy ilang premises ba. Kapag mabasa to para ipagawas dayon ang ilang daotang hunahuna ba nga sukwahi sa Biblia nga adto ligi sa rapture na dayon ang dangatan. Okay, kung di pod walaon riberin ang gingog dagat, di man mo sumada nga adto sa rapture sa gingog laing kalibutan nga sa mga scientists gingon nag New Earth. Muabot man kanang panahon na importante ang timbre sa Espiritu Santo nga siya ang motimbre ang Espiritu Santo. Og nianang mga panahon na gumikan kay ang Espiritu Santo man luluwas ay gikanta na. Gikanta na. Dugay naman ang gipakanta kanang giingon dunay bag-ong kalibutan. Mao po nang giingon sa pinadayag 21 bersikulo 1 o si 2 Pedro 3:13 nga dunay bag-ong kalibutan diin nagpuyo ang pagkamatarong. Gumikan kay Espiritu Santo man luluwas, siya mo paibalo sa mga tao, asa niya dadon ang mga tao nga iyang luwasunon. Kung asa na didto sa bag-ong kalibutan, busa nituo ang mga anya sa pidim og rapture. Dadon ta ba? Busa nituo ang mga anya sa pidim og rapture. Dadon ta ba? Unya, nisamot pagyod kay gitagaag sukod ni Mr. Nakwa Riberin nga ang ginakon katuloon ang kalibutan. Gitawag na sa science ba og super earth. Super Earth. Ang katong ilang giingog New New Earth. Earth. Na karon, pag pamatuod nini nga ang bag-ong langit nakasulat gina sa Old Testament. Hain mabasa sumala sa Biblia, Brad Jimmy, nga nagiskot ang Biblia usa kini katagna sa bag-ong langit o bag-ong yuta nga mabasa. Diri na to basahon rib sa Biblia nga dunay tatak Seventh-day Adventist Church diri sa Isaias kapitulo 66 bersikulo 22. Kay ingon nga ang bag-ong mga langit ug ang bag-o nga yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan, miingon si Jehova, mauman magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. Busa sa saad sa Dios, makita nato nga gi-highlight og yelo. Mauman nga magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan, pero ang saad kay ingon nga ang bag-ong mga langit ug ang bag-ong nga yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan, miingon siya ba? Walay lalis ba dron? Nga nay bag-ong langit, bag-ong mga langit ug bag-ong yuta, pero dili taon tong gitawag og super earth sa inyong kagaral oy. Huwag yun.
nga giingon sa science nga super earth unya ang inyong pagtudlo mo na ang bag-ong langit o bag-ong yuta nga butanganan ninyo. Kadako bas butanganan katulo kadako ning kalibutan ya pilar mo kabukdya kinapaya sa mong daghan mo. Muna lang giingon nga dalhanan kunos mga lingkod ng Espiritu Santo niya ang nakabulyaso kay ang paagis pagdala rapture. Hinoon naka-eskwela man bradron matod pa sa teacher ang daghan gani more than one gani daghan na. Sobra nas usa daghan na. Pero kung daghan manggaling na di po uyon ta nga more than one daghan pero katong gidat-on sa kalibutan nga inyong gitudlo nga mao inyong kaluwasan ang may tabo ana ba bugok ang Dios gamay ramo niya hugak kayo ang butanganan ninyo mutmuot pud mo da Hungaw kayo. nagsuri-suri man gani mo pagpanguha sa mga PBCM kay wa may mutuo katong mga membro sa PBCM sa una nga ilaga ilang ipang round up oy giukoy pod sa mura pug ilaga pod Amo na gingon rin nga di lang kay pulong gipangawat asa pang mga tao ni Master PBCM nga kuan gikawat pud nila kay ilang gipang round up man nila. kay og ang mga membro sa BIBSIM dili mamati nato bradron kanang iyang istorya ni Makaray mo ginay ugawas nga tinuod pero atos mga nagapamati na nato bisan pa ang mga nagsunod sa atong programa nga dili membro bradron makita nila nga tayupion gid ning tawhana og sa sakyanan pa ni siya bradron gusto tag patasan ba ang gidak-on sa sakyanan ang kataas maayo gyud di ay ni siya og sakyanan pa ni siya repiron ba pero matay dili na madag repair ni mana nga atong nakita na hain pa sa Biblia Brad Ramel nga adunay saad og gisgutan sa Biblia nga bag-ong langit og bag-ong yuta gawas nga nabasa sa Isaiah 66:22 Brad Ramel. Atong pagabasahon gyapon reb diri sa ang Biblia na may tatak SDA diri sa Isaiah kapitulo 65 bersikulo 17. Kay ania karon ako nagahimo og bag-ong mga langit ug usa ka bag-ong yuta ug ang unang butang dili na pagahinumduman ni mutungha pa sa huna-huna. Sa gi-highlight na to nga yelo ug ang unang butang dili na pagahinumduman ni mutungha pa sa una-una. Mao man tong connection sa 21:1 sa Pinay Bradron nga ang unang langit ug ang unang yuta lugar Bradron nahanaw na kay mo atubang kog bag-ong langit ug bag-ong yuta unya ang dagat wala na katong dapita didto Bradron busa mo nang gingon nga dili na mutungha pa sa mga una-una nga una-unaon ni mutong nga mabalik pa to dili na kay nag-ingon ang Dios kay ana karon ako nagahimo og bag-ong mga langit ug usa ka bag-ong yuta to Bradron tungod kay kinitag na man sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo Bradron sama ni Apostol Pedro, wala pa matuman ang bag-ong mga langit o bag-ong yuta, bradron. Pero tungod kay ila gyapon kini nga gipaabot, bradron, ahay ng puriba, busa nagpaabot gani sila kayo pa moabot, bradron. Tinuod ka na rin, kung puriba nga wala kini dito nila natuman kay sila nga mga tinunan ni Kristo nagpaabot naman ining saad sa Dios nga bagong langit o bagong yuta. Sa Biblia nga may tatag SDA Bible, akong basahon rib sa ikaduhang Pedro, kapitulo 3, versikulo 13, gingon. Apan sumala siyang saad, kita nagapaabot sa bagong nga langit o usa ka bagong yuta, di nagapuyo ang pagkamatarong. Nakita na to. Ingon si Apostol Pedro, apan sumala siyang saad, kita nagapaabot sa bagong mga langit o usa ka bagong yuta. Puriba nga katong gitag na sa Old Testament, sa Isaiah 66, versikulo 22, ug sa Isaiah 65:17, wala pa moabot sa ilang panahon. Hinungdan nga sila nagpaabot pa. Pero sa Biblia, bradon, para ipakita na to nga ang gisgutan nga mga langit, mga tao gini, bradon. Pero sa Old Testament, ang mga tao ni Jehovah, mao man ang sa ikadang Samuel, City 10:24, bradon, nga Israel, siya nagtukod niya na. Gipili ang dapit nga dili sa balhinon. Gipili ang dapit. O niya, opisyal nga pangalan sa unang hari, 18:31 nga Israel ang ngalan ba doon? Na dili pa to sila mao. Hayan ang puriba nga mga langit nga naghisgot ginig mga tao, brother. Okay.
Atong basahon Reverend, mga langit ng gisgot ug mga tao kay mamani ang kinaya o karakter sa langit na kung bagabasahon din sa Biblia nga may tatak isdi sa Deuteronomio 32 nga kapitulo bersikulo 1 ngadto sa 2. Magpatalinghog kamo mga langit ug magasulti ako og papatalinghoga ang yuta sa mga pulong sa akong baba. Sa 2. Magatulo ingon sa ulan ang akong pagtulunan, magadaligdig ingon sa yamog ang akong pagsulti, ingon sa talisik sa ibabaw sa linghod nga bunglayon, o ingon sa mga alindahaw sa ibabaw sa balili. O, nakita nato nga sa gipayag pa sa gibasa nimo brother no, magpatalinghog kamong mga langit Kabalo ug magasulti ako. Kabalo day mo patalingog kining langita Reverend. O, ang pangutana Brad Jimmy, nganong makamauman mo patalinghog kining maong gisgutan nga mga langit, nganong makapatalinghog man? Diri areb atong pagabasahon sa Biblia nga adunay tatak 70 Adventist Church sa Pinadayag kapitulo 2 bersikulo 17. Ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. O, bisag di natatama no. Klaro kayo, ngano di ay sa Deuteronomio sa kapitulo 32 bersikulo 1 sa gibasa ganina, magpatalinghog kamong mga langit. Kay kini di ay mga langit makamao mo patalingog kay may igdulungog asa mabasa sa Pinadayag 2:17 ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalingog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Aduna day kini sila'y igdulungog busa brethren makapatalingog kini Brad Jimmy, Brad Ramel. Sa ubang hubad sa Biblia Brad Ramel kining Pinadayag 2:17 nga ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalinghog. Unsa na kining gitawag og igdulungog sa ubang hubad sa Biblia? Ato lang pagbasahon Reverend, ang gamit ang Maayong Balita Biblia na may imprimatur Julio Cardinal Rosales diri sa Gipadayag kapitulo 2 bersikulo 17 nagaingon, busa kun may dalunggan ka pamatiya ang giingon sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Busa bisag di rata kutob Brad Ramel gitinaw ato magisusi kaysa nakasulat sa Deuteronomio 32:1 nag-ingon God, magpatalinghog kamong mga langit. Di ka maong mo patalinghog, ngano di ay makamao mo patalinghog kining mga langit. Kaysa 2:17 sa Pinadayag giingon no, busa kon sa ganina sa SDA nga Bible, ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalingog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Kay duna day igdulungog busa makamong patalingog. Sa ubang hubad naman sa Biblia, may balita Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales giklaro, busa kon may dalunggan ka pamatiya. O di ang may igdulungog o kining igdulungog nga makapatalingog kay doon na di ay dalunggan na kung langit nga literal mga mahal na mong tigpaminaw na ba na dalunggan? Kinsa man may dalunggan, di ba ako og ikaw gawas og gipunggutan kag dalunggan. Pero kung di ka punggutan makita na to sama na mo niya dire puros ba may na dalunggan na busa kana lang daan nagpatinaw na nga tao. Pero dugangan nato brethren, hay pang dugang payag sa Biblia tungod kay magpatalinghog ang maong mga langit brethren. Di pagpatalinghog brethren kay tagaan silang pagtulunan, muwali na din kining mga langit na brethren. Hain ang prueba brethren nga kining mga langit kay nakapatalig na sa instruction sa Dios kay may dalunggan o may igdulungog, muwali na din sila brethren. Ani Reverend, balikan ako basa ang Deuteronomio sa Biblia nga may tatak SDA Bible sa kapitulo 32 bersikulo 1 ug 2 buto ganina. Balikan ako ni pagbasa ang 1 pero ilapos na to sa bersikulo 4 Reverend para maakuha na to nga kay mo patalinghog man ang mga langit mukabalo pud ning mamantala. Niya itong basahon. Magpatalinghog kamo mga langit ug magasulti ako ug papatalinghoga ang yuta sa mga pulong sa akong baba. 2. Magatulo ingon sa ulan ang akong pagtulunan, magadaligdig ingon sa yamog ang akong pagsulti, ingon sa talisik sa ibabaw sa linghod nga bunglayon ug ingon sa mga alindahaw sa ibabaw sa balili. 3. Kay igamantala ako ang ngalan ni Jehova, katong mga langit nga dunay igdulungog or dalunggan mumantala na kinsa gimantala aning panahon na ngalan ni Jehova, singular ni Jehova. Pakadakoon ninyo ang atong Dios. 4. Ang bato, ang iyang bot hingpitman, kalakip magimantala, ang bato nga titulo ni Jehova. Kaya ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid Dios sa pagkamatinumanon, ug walay kasalanan siya matarong og matulid. O di nagwali na ang maong mga langit,
nga giingon ko sa ganina sa unahan nga ang unang langit mo katong katawhan nga Israel. Nga ang Dios nagtukod. Balikan tang gisgutan ko ganina, Brad Jimmy. Hain kini mabasa. Diri na to basahon rib sa Biblia nga adunay tatak 70 Adventist Church, diri sa ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 10 kama 24. Diri sa 10. Ug ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel, og magapahamutang kanila aron sila puyo sa ilang kaugalingon nga dapit ug dili na mabalhin ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan sa 24. Og ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan ug ikaw Jehova mahimong ilang Dios. O nakita nato nga si Jehova mo'y nagtukod sa katawhang Israel. Gibutangag dapit nga dili na mabalhin. Pares ba sa ato aberdon? Kung ang PBC mo ning Israel, ang dapit na to, Barangay San Antonio. Natas sa gitawag dayon bradon ang dapit na to, namutangan PBC compound. Dili kay mahimong Danau Padim Village bradon. Padim ilan ni Makarayo. Kay nag-ingon gud ang Biblia sa formula na to, nga basihanan nga, kung ang Israel gitukod sa nagtukod siya sa Israel, sa dapit gipahamutang sila nga dili na mabalhin. O tanawa. Unya siya mao ang nagtukod sa maong Israel, si Jehova. Opisyal ba yun nga pangalan sa katawhan sa Dios, Brad Ramil, nga gitawag kini og Israel, Brad Ramil, sumala sa Biblia? Ato lang pagbasahon rib, gamit ang Biblia na may tatak SDA. Diri sa unang hari, kapitulo 18, bersikulo 31, nagaingon. Og si Elias mikuha og napulo og duha ka bato, sumala sa gidaghanon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob, nga kanila midangat ang pulong ni Jehova nga nagaingon, ang Israel mamaoy imong ngalan. O nakita na to, pagka magamit na to ang unang hugna sa panahon, bradron, ang katawhan sa Diyos giganlang Israel, dili nga duhay pangalan, bradron. Sa atong panahon, PBC sa panahon sa Espiritu Santo, way labot ng padim kay mga tulisan nagkawatan sa pagpamatod, bradron. Gikan man sila sa PBC. Gani, magkasami-sami, man gani ang baba ni mga kalitok din siya PBC, bradron. Ila lang ipaangkon. Bakwi on dayon. Ila lang ipaangkon, Reverend, ipangling nga si Master kuno mo'y gapoy nagtukod anang ilang puno. Na mo na, diha, nakaron. Mo ni ang among gisgutan nga unang mga langit, mga mahal lamong tigpaminaw, mga kaigsunan. Mga langit nga kamaon ang mumantala, og ang mga langit nga may igdulungog kay may dalunggan, busa makapatalingog. Gawas nga makapatalingog kining maong mga langit. Hain pang mabuhat sa langit, Brad Jimmy, sumala sa nakasulat sa Biblia. Diri areb ato na pong basahon ang Biblia nga adunay tatak 70 Adventist Church, diri sa Isaias kapitulo 44 bersikulo 23. Panag-awit o kamong mga langit kay si Jehova naghimo niini. Bisag diya rataw ang punto. Naaw panag-awit o kamong mga langit, di gawas nga may dalunggan makamaong patalingog kay maigdulungog kay di man bungol, bradron. Makamaong mo awit kining langit na kisabay makamaong mo awit katong gipahamutangan sa mga biton, bulan ug adlaw nga langit sumala sa Henesis 1:16 ug 17. Di man na mo awit oy. Ang mo awit mao man ang mga tao ug matud pa nila ni awit lagi pero yabag, sintonado, balag sintonado. Kay ang punto, ang tao gyud ay mo'y muawit, bradron. Tinuod. Nagawas nga makamao muawit, bradron. Unsa pa ang mabuhat sa maong langit kay sa ganina sa nabasa nato, bradron? Mumantala naman tong langit, bradron, sa Deuteronomio 32:1 ngadto sa 4, bradron. Dugang pruiba nga mumantala gyud ang langit, Reverend, dinhi sa Biblia nga may tatak SDA sa Salmo kapitulo 97 bersikulo 6 ang akong pagbabasahon. Ang kalangitan na nagmantala sa iyang pagkamatarong ug ang tanang mga katawan nakita sa iyang himaya. So dugang pruiba kini mahitungod sa langit sa nakasulat sa Biblia, kabalo pod nga gawas nga dunay igdulungog kay may dalunggan, magmantala sa ngalan ni Jehova, kabalo mo awit, kabalo pod nga mumantala. Magmantala lagi. Klaro ana kung balikan nato ang kalangitan na nagmantala sa iyang pagkamatarong, may langit bagong mumantala. Di ba ang mga katawhan, na kinsa ang unang katawhan nga ni mantala? Ang Israel kinsa gimantala, dili ang sentro Hesukristo.
dili ang sentro Espiritu Santo kundi si Jehova ang giwali sa unang langit nga gisgutan sumala sa nakasulat sa Biblia. Hain pang mabuhat sa langit, Brad Ramel, gawas nga gibasa nga makamao muawit og may igdulungog kay may dalunggan niya kabalo mamantala. Hain pang mabuhat sa buong langit, Brad Ramel, sumala sa nakasulat sa Biblia. Ato lang pagbasahon, Reb, gamit ang Biblia na may tatak SDA diri sa Salmo Kapitulo 50, versikulo 6. Nagaingon, ug ang mga langit magapadayag sa iyang pagkamatarong, kay ang Dios maoy maghuhukom sa iyang kaugalingon. O matinaw, ug ang mga langit daw magapadayag siya ang pagkamatarong. Makamao siya nga mo padayag sa pagkamatarong. Pagkamatarong siya ang kaugalingon o pagkamatarong sa Diyos nga iyang gisgutan. Kumusta man? Butangan na ni sa mga linuwas. Uy, pabuyag makarayo, oy. Una nga, ug sa gidakon nato badron, dili nato makabuot ang habog badron ug di ta mo tungtong og bangko badron. Muna nga ang atong advice, dugang-dugangi pud lugar ng imong kahibalo, aron makabalo ka nini. Nakabalo man ka pero imong gibiyaan kay nagpasiata man ka na kumusta man ron ang imong lecture, namati mo og wala. Og namati mo ay kung ing nagbungol mo. Kung nangaopaw mi diri, unya nangaopaw mo diha, upaw pa mo sa buhok, kami po nangaopaw lugar rapit na, o kinsabay upaw na mo. Pero ang among katarungan, wag yun maupaw, oy. Muna'y tinong nga pagkasulti. Nakaron, tungod niya na, tungod kay naghisgot man lagi og bag-ong langit og bag-ong yuta. Amo nang giingon sa unahan. Na kanang bag-ong langit mao na nang bag-ong katawon kay katong katawon nga Israel dili pa tumao. Og katong dapit nga nahimutangan sa Israel nga katawon sa Dios og sa panahon kang Kristo dili pa tumao kay nagpaabot pa sila. Gipahayag ni Apostol Pedro sa ikadang Pedro 3:3 nga nagpaabot pa sila bag-ong mga langit ug bag-ong yuta. Kay gitagna ba di ay sa Biblia, brethren, nga dunay palabuton nga kaliwatan, brethren? Mauni sila ang gitawag na di bag-ong katawhan o sa sambingay, brethren, bag-ong mga langit. Gitagna, Reverendo, kung prueba din sa Biblia nga may tatak SDA sa nakasulat sa Salmo sa iyang Kapitulo 102, versikulo 18, kini sulaton alang sa kaliwatan nga umalabot ug ang katawan nga pagabuhaton magaday kang Hioba. Kita mo na, ang saad sa Diyos, Brad Jimmy, Brad Ramel, Brad Ron, nga kini dieng kaliwatan, kining Biblia, kini sulaton pud alang sa kaliwatan nga umalabot. Kay kung mag-ingon tag bag-ong katawhan, Brad Ron, istorya-istoryahon lang, way kasulatan, adi walay pulos, musa kada buhi nato sa katarungan, Brad Ron, na ang kasulatan nagsuportar. Musa sa nabasa na to, o balikan na to. Gingon, kini, sulaton alang sa kaliwatan nga umalabot. Kay may kaliwatan bagyo di ay, Brad Jimmy, nga umalabot. Nga, mao'y gipahinungdan pod sa kasulatan. Nga magbasi gid sila og matuman na. Basi nila, basihanan nila ang kasulatan. Nabagi kaliwatan nga umalabot. Aduna rib, diriya na to basahon sa Biblia nga adunay tatak 70 Adventist Church. Diriya sa Ecclesiastes Kapitulo 1, versikulo 4. Usa ka kaliwatan muagi, ug ang lain nga kaliwatan muabot, apan ang yuta mupabilin sa walay katapusan. O di matinaw na, karon sa nakita na to, usa ka kaliwatan muagi, ug ang lain nga kaliwatan muabot. Di katong kaliwatan nga muagi, motong Israel, nga mga langit. Ug ang kaliwatan nga muabot, motong bag-ong mga langit. Mga malam tigpaminaw, katinaw niya na. Pero tungod kay Brad Ron, Brad Jimmy, Brad Ramel, may abot man ang oras, atong hangyoon, sugyutan ang mga nagsunod sa atong programa, nga sa tulumanon opisyale, mga langit ng lamdag sa kinabang, nga ilang sundan lamang. Para makita nato, kinsa og asa na, kanang kaliwatan nga walabot, nga pulis sa Israel, nga mauunya ka na sila. Ang gitawag nagbag-ong mga langit o bag-ong katawhan. Among gipanginaot nga nalamdagan kamo sa kamatoran. O sa ngalan na lamang sa among magtutudlo, Divine Master Tomas de Eugenio Sr. O kini karon ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio og sa usab sa kauban nga mga ebanghelista. Kini usab inyong igsoon, Ebanghelista Brother Ramil Balaba. O kini usab ang inyong igsoon, Ebanghelista Brother
Jimmy Alcala. O kiniusab ang inyong igsoon Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.